Kining kalipay kuan kay ni siya kanang misteryoso. Usa sa dis mga misteryoso nga butang dinhis kalibutan ang kalipay. Kinsa man ninyo dinhi ang wa or dili gusto nga malipay, taas ang kamot. Kana bang di gyud kaganahan anang kalipay? Wa pulos gyud ta gustong malipay. Muna moingon ko misteryoso kay titang tanan gusto tang malipay, pero daghan kay nato nga wa gyud kalipay. Na bang ilang giingon kiispi, no? Kanang dali kayong masubo kuwang sa kalipay. Kamoron malipayon mo rong buntaga. Malipayon mo? Amot lang ka, di lang dyan ko siguro kay kanang tao bitaw nga pangutanon dili mo tubag, pasabot ana wa gyud nay kalipay. Kay kanang tao nga imong pangutanon nga malipayon, mo tubag gina. Kanang mga bata, mao gina sila tinuod nga malipayon. Kabantay mo sa mga bata. Tanawa mga bata. Pagka malipayon, nya imo na silang pangutanon, ditso ginagtubag. Igingon nimo, musta man imong mama, guwapa, ingon siya, bate. Ano na sila. Wa ka kusias imong mama, gikusi. Mo na gina sila. Nya anaon dis mama. Maana sa nang bata. Hangtod maanad na sila nga di na sila mutugan kay ngano man gihadlok mas mama, giwagtang ang kalipay. No. Pero ang bata originally gyud sa sinugdanan malipayon ginang bata. Bata ba? Perti ginagkalipay. Kinsa may gatudlo nila og stress. Kanang wa nay kalipay, ang mga ginikanan nga wa nay kalipay ipatakod nila sa ilang mga anak. Muna kamong mga ginikanan, kamo maoy impiernohonon, nganong ang inyong mga anak din ana malipayon. Sigihan man ninyo hadlok. Mga bata magdagandagan, malipayon kay tanan, hala ambak diha, syagit-syagit, ako si ondayon. Mao ra ba to ilang kalipay? Wa nagikusi ang bata mahadlok na mudagan, di magpundo na las daplin. Nya kay di man na kinaiyas bata nga magpundo, mao nang bata magsubo ang naong. Ana. Magsigisag tan-aw siyang mama, iyang papa, magsigisag ingon nga nus man ni mamatay, oy aron makadagan ako. Si San Juan nga magbubunyag, siya ang nag-una sa kalipay. Iyang giandam ang dalan padong sa kalipay. Kini di ang kalipay mga igsuon, andamonon pod ni. Ang kalipay di ay usa di ay ni siya ka desisyon. Ang kalipay ba? Usa ni siya ka desisyon. Ang mag-una gyud aron ta malipay mao ang atong desisyon nga malipay ta. Nya unsa may atong himuon nga desisyon aron malipay ta? Mao ang pagkuha ni anang tanang babag sa kalipay. Og ang nag-unang babag sa kalipay, unsa man? Unsay unang babag sa kalipay? Wa mo kibaw? Kana bang hindrance to true and lasting happiness? Unsa man? Ang pinakadako gyud kana gyung is SALA. Unsa man na? Ang sala, kanang sala mao gid nay dako kayong babag sa kalipay, mao bitang ginganlan ng sala og kangit-ngit. Kay kasagaran gid nato di kita malipay sa ngit-ngit. Gawas lang antong mga dunay mga sala. Di ba? Kanang maglipay-lipay des ngit-ngit, mga makasasala na. Mawutang moingon ta, mga taos kangit-ngit. Kanang mga manag-uyab, nga sadan, sakay sa motor, wa para bagoy suga. Nya musuot atong ngit-ngit. Noy, gawas ana, palpag na kay nag-o. Luspad na kay na. Nga naman, kung sabi gibuhat lang to ngit-ngit. Sala. Ay, nalipay man sad mi ato. Pero di man na true and lasting happiness. Kana bang tinuod og malongtaron na kalipay. Gitawag na nato og lipay-lipay.
Sa to pa di tinuod. Diin mo, naglipay-lipay mi dito, inomi. Nya tinuod na nga kalipay ang inom. Dili kay sala mo na. Labi na yung mga hubog na, mao na usahay iniguli nimo maoy bungkag ang tanang bungkagunos balay, gamayng sultis kaubas balay, singhag dayon kay wa naman. Naglipay-lipay mi, suyop mi didto. Unya, kalipay din ang suyop di ay. Tinuod na nga kalipay. Dili oy. Naglipay-lipay ko dito lang sa ako sa bar, hikap-hikap anang mga prostitute, kanang GRO, makalipay din na. Di oy, lipay-lipay na. Kung ang imo pang asawa imong isigyag hikap, kadto'y tinuod nga kalipay. Mga anak sad, lipay-lipay lang ta, hala Facebook, hala cellphone, hala sige gyud, duwa, computer games, kay kanang kading lipay-lipay ta, enjoy ta, duwa ta. Nya tinuod ay ng kalipay. Oy, nagsigig yaw-yaw ditong imong inahan intaong gasig pasiplat nimo nga gasigi na lang kadagyang pungad sa computer, wa na gani ka kahuga sa imong gikanan, wa na kakapilo sa imong gihigdaan, wa na gani ka kapanglaba hasta sa imong underwear. No? Ang pare isad la lipay kulikta, lipay kay kulikta, tindag kuas kulikta. Nya tinuod ng kalipay. Oy, nanagyaw-yaw ang sakristan o ang mga staffs parokya sa sus, gimanti nila naging ming pader. Ana. Siya dito sige lipay-lipay, ana. Magtanaw in taon, magladok-ladok slaw yan, tuan na sang kulikta, gidaan na sa espada, pagi may bahini. Magsige na sila yaw-yaw, maglinibak kayo pa na. Grabe, ano, di kayo sa kahuna-huna na to. Mau na ako karon naputos na kuslibak. Agwantahon lang sa dinako. Mao na, unsa may unang requirements sa kalipay, paghimog desisyon nga imong wagtangon ang babag sa imong kalipay ug kalipay sa mga tao. Unsa man? Sala. Naamuroy sala, hala hunungan na, di ba daghan kayong malipay. Kanang bana nga nangabit, bana ba nangabit? Sala man na, hunungan ang imong pagpangabit, uli sa inyo. Nya didto na ka magsigig yun og labing-labing sa imong asawa, din adjud ka mo entertain sa imong kabit, malipay patong imong asawa, malipay pa imong mga anak, hasta ikaw wa na kay guilt, malipayon sa ka katus ang imong kabit, malipay pud to siya ngano man wa na say magsigig libak niya ang iya sang maginikanan nga mga igsuon nga gihilasan kaayo sa iyang pagpangabit, mga lipay sad, no? Usalan nimo kapag biya sa sala, purting daghanang nangalipay. Kanang imong suyop imong suyop, undanga na Okay, undanga. Di ba pila ka buk malipay? Ang di gyud malipay ang drug lord mo nang pusilon ka, patyon ka. Pero usa ra man sad siya. Gipatay lang ka, pero daghan na kay nalipay kay miundang ka sa imong bisyo. No? Di man sad mo ganahan. Lagi. Kanang muundang kanang imong sigig pamalikas. Kanang imong sigig pamalikas ba undang nga ra na. Pastang daghanang malipay gyud. Kanang imong anak malipay, ang imong kuyog sa balay malipay, hasta sad ikaw malipay kay mugaan man imong nauna din Ana. Muna sa atong kining unang pagbasa, gibutang gid dinhi nga sa tig-ingon ni propeta Isaías, pagsangyaw sa maayong balita, gipadala niya ako aron paglipay sa mga masulubon, pagpagawas sa mga binilanggo o binihag. Ang sintro des Ginoo para gid ta malipay, lipaya kadtong way kalipay. Pananglitan, ang kawatan nangawat dito sa inyong balay, malipayon ba na siya sa iyang pagpangawat? Sa inyong paminaw, ang kawatan, malipayon? Hindi, gikuyawan in tao na. Nya gikulbaan pag na, basig masakpan. Nya wa pag na kasiguro kung baka kawat ba? So nang kamulungkab kag balay, wa pa ka kasiguro doon na kay makuha dito. Yang masakpan, baka purti pa nimong bunuga, purti anang kuanas kawatan. Nya karon, og dadaan nimong kalipay ang kawatan. Unsa may imong himuon? Ablihi daan imong pultahan og mga bintana.
aron maayo ang iyang pag-agi niya. Andama na daan ang iyang mga kawatonon sa kani pwede ni mo dadon, kani pwede nya karing pikas ibilin lang ni sunod na lang sad ni. Igtanaw sa kawatan ana siya guide unsa iyang dadon. Di ba? Ya butangan pag mo, welcome kawatan. I love you. Ana, don't worry, feel free, feel at home. O di ba? Ang kawatan ko, hala kanindot gud aning balaya. Pag sugod niya hikap, pus-pusi na yun. Ni relax man. Ayaw yun. Nya, kamutanan dito, naglingkod mo, pag sud sa kawatan, ka, welcome, ana din ka. Di ba? Pagka, makaingon yun ang kawatan, lahi man sa ding ilang treatment, pagkalipaya yun nako. Mulakaw to siya magtaghoy-taghoy. Oh. Nya, inyo nang buhaton. Oh, muna tan-awan naghain na diha ang dili malipayon. Nya unsa may laing babag sa kalipay? Ang atong self. Kining atong self. Kana bang ang imong hunahon ang imo nang kaugalingon kana babag ginas kalipay. Pangita mog selfish nga tao nga malipayon. Kana bang tao nga gusto nga siya mo itagdon, siya gi sikat, siya gi tahuron, pangita mog tao ingon ana nga malipayon. Muna numero 1 kusmod kay ignaw. Kana bitang mugawas akong pagka-selfish, din adjud ko malipayon. Kana bitang mga saba na ko nila ring Brad Boy, kaning pero akong yung tuyuon nga, di jud ko mga saba, dahigon gini nako mga buangon. Dahigon gini nako. Kaning wa nako mauyon ni ako gining daygon, kaning tanan nga wa nako mauyon ni ako gining daygon. Lingaw kay ka. Kanang conscious effort. Deny your standard. This thing yun. Kanang imong bana pala hubog kayo, nya maglagot yung kayo ka inigduol niya nimo nga hubog guys tanan. Kwa aragon na nga standard, ingna akong bana pala hubog, ako ning lipayon ang hubog. Oh, di ba? Yang sa may hitabo nimo, mahimo sa kang palahubog. Matakdan man kaniya, kay ganahan na magikasiyang baho. Di mo to? Ako kasuway ha, pero kay mahubog ko, di man sa ko mo dugog ko. Wow, naday ko dito yung gibutan dahil taas, man. Oh, I like sosiha. Sige ka, sakop niya noon mo. Kana selfishness, mauban bitaw nga niingon diri ang atong ikaduhang pagbasa si San Pablo, kinahanglan yung mapasalamaton ka bisag unsay mudangat kanimo. Kanang pagpasalamat bisan unsay mudangat, pasabot ana wa na kay standard. Wa na kay standard ba? Ang unsa lay moabot pasalamat. Og pangutan-on nato ang mahal nga Birhen Maria, sa dihang gilansang ang iyang anak sa krus, ningon gitingin to siya, salamat nga nalansang yun. Niya magpasalamat po na. Ningon man San Pablo, pagampo sa tanang panahon ug pagpasalamat kamo bisan unsay mudangat kadinyo. Niya ang mahal nga Birhen, katong gilansang iyang anak sa krus, nagpasalamat ka to. Ha? Pangutan ang Birhen, wa man ko kay bawo, wa man sa takadungog, wa man sa gisuwat. Pero tungod kay wa siya magtingog, wa sad siya masuko, wa sad siya makuyapi, ang kasing-kasing sa mahal nga Birhen nagpasalamat. Kining atong salmo, responsoryo, awit man ni sa mahal nga Birhen Maria. Iya maning gitawag natong Magnificat. Unsa may atong tubag sa salmo? Yeah. Oh, singer, unsa tay atong tubag? Wa sad kay ba? Og di ka tubag, impierno gyud, klaro kayo. Akong kalag nalipay diha sa akong Ginoo, akong Dios. Wa na nagkasaylo-saylo na. Pero sagdi lang, mao man to ang konteksto, no? Ang akong kalag nalipay diha sa akong Dios. Hain ang iyang kalipay dili sa iyang self, naa sa iyang Dios. Sa dihang gilansang ang iyang anak, unya ang iyang anak wa gyud masuko, diha niya nakita nga ang Dios naa sa iyang anak, kay ang Dios maluluy-on man. Sa dihang nisulti ang iyang anak nga amahan ko pasaylua sila kay wa masayod sa ilang gibuhat, na pamatud-an ni Maria nga kining gilansang sa cross mao kini ang akong Dios. Salamat
O kining iya karong pag-antos mauna ni ang kaluwasan sa mga binihag ni Satanas, sa mga biktima sa yawa. Apil na ang mga pari nga maoy nag-author sa pagpatay ni Jesus, ang mga high priests, ang mga scribes, mga Pharisees. Di ba? Di porting pasalamat ni Maria, nabuntog sa Dios ang sala, pinaagi sa iyang divine mercy and forgiveness. Kamo, makapasalamat mo kung ang inyong anak gikulatag maayos inyong silingan, nya wa gyud mo sukol, porting gubaas naong, magpasalamat mo. Oh, dili ka magpasalamat ng imong anak nagpractice sa Diyos noon na kinaiya. Di mo pasalamat na. Di mo magpasalamat kung libakon mo maayos inyong silingan. Di mo magpasalamat. Uy, pagpasalamat kay maunang panahon na nga imong ikapakita ang imong Diyos nun nga kinaiya. Kana bang niingon si Kristo sana? Iampo ang mga naglibak nimo nga mamatay untag sayo. Iampo ba nga bindisyonan sila sa Ginoo? Kada bang maingon ka, Lord, gilibak ko, gisakitan ko, pero kaluy iintawon sila. Kaluy sila. Hatagi sila maayong panglawas. Nya, kung gusto gani ka, Lord, nga mo silot nila, tagaan nimo sila COVID, diri na lang na ihatag nako. Ngana? Muna ang gibuhat ni Jesus, ingon si Jesus, imbis nga sila'y ilansang sa cross, ako nalay ilansang, kay nalipay kay kunila, ug nahigugma kunila. So, unsay unang kwaon, aron ta malipay, ang sala. Ikaduha, Selfish. deny yourself, kanang imong standard. Unsa may ikatulo, hatagi Ginoo ang imong isig katao. Hatagi og Ginoo. Unsa man ang Ginoo atong ihatag ngadto sa atong isig katao, kanang i-share nimo ang tanang nindot nga naa nimo. Lagi ayaw i-share ng imong kusmod, kanang smile mao mo nay Dios nun, ihatag ang Ginoo ngadto pinaagi sa imong smile. Giadto aturog kabit sa imong bana, smile ito dito. Inaday, happy asa Merry Christmas ana. Di ba makalitan to siya? Yang imong bana tuam day sa sulod. Oh, musod to dito. Nayabag na to imong asawa. Isa nga naman siya, uy, usik apa ka to? Basig nag-nervous breakdown to. Isa nga naman siya, gihapit man ko diri, niya gismailan man ko. Niingon man nga, Merry Christmas. O saan na siya, nayabag na? Yang ba na mangutkot sa tuso, bitaw no? Ay, guli niya dito. Ingon sa ka, Merry Christmas. Isa, wa na ginayabag na gina akong asawa. Nga magyaw-yaw man taninig uli na ako. Gikan ko dito. Karong gaingon namang Merry Christmas. Nya mangutana di mong banang naunsa ka day nalisuan na kas imong maayong pangisip sa di oy natarong na Hinoon insya nga naman insya kakita naman ko Ginoo nya akong i-share nimo ang Ginoo ana insya nya ako day unsa may akong gi-share siya yawa gasigi kag paambit nako og yawa nya ako kag suklian og Ginoo iglakaw na sa imong bana mingon paita sa dani yawa man day ni ako na lang sa ning himuong Ginoo oy moadto din sa siyang kabit. Nga maingon din siya dito, sugod karon hunongo na ni nato. Last na lang ni. Last na lang. Napag-isip pang last. Pero iyan ang hunongon. At least, nitakot namang imong Ginoo nga to niya. O di, last na lang to. Yeah, okay na ninyo. Sige, ipaambit ang Ginoo ron dito sa inyong mga anak, mga silingan. Ako sang paningkamutan na mapaambit na kong Ginoo. Yaning akong mga kauban diri sa Kristiya nga dali kay na kong yaw-yawan. Sige, testingan na to ha. Sige, manindog na ta.